Natutupad na nga ang mga parit at pangarap ng kagsundalo. Mga ni parit, maiga ko nung ipinapangarap mga sundalo. Mga ni mga parit, sana makapasar kita training. Ang makakapasar kita, dagkot at lawas. Wow naman! Wow! Wow! Tara na po, tara kita tulog si Chip. Tara. Maway nagadi na to Chip! Kamon din-recruit ni Kapitan para pag-training. Yes, Chip! Ano man, nangaon na kamo. Oh, Chip. Pay ka wala ko papala mo na iyo. Ano man, baga man nilog ka mo tat demon nga training. Ini na mga lawas, di mga nilog. Daw lay ni Chip ko, Chip. Kita daw ni Chip, bangin mo. Tara, kasi nakita training center. Kuha dito yung mga uniform ngadto. Yes, Chip. A few moments later. Ano man, mga andam na kamo. Yes, Chip. Maupay. Yan na may munta ng exercise bago kita magtikang training. Anot na exercise, Chip? Kamulay nit maaram, sundalak niyo. Paa, tuhod, balikat, ulo, tuhod, balikat, paa. Ano man, maaram na kamo? Yes, Chip. Sige, 1, 2, 3, go! Paa, tuhod, balikat, ulo, tuhod, balikat, paa. Wandam na ngayon kamo. Sige, makato na kita training center. Yan na, sundak niyo. Ano ang sa inyo? Natamimi kayo? Yan na, kamuliwat. Sige na. Ano ka pare? Ikakaon mo man tagputik. Wala pa rin, nagdalunot ak. Pare, ay pag inutot di na kita training. Gago! A few moments later. Harap sa kaliwa. Upo. Tayo. Harap sa kanan. Upo. Tayo. Yan na. Naadlaw, napasar ka mo training. Tara na. Kaliwa, kimbot, kaliwa, kimbot, kaliwa, kimbot, kaliwa, kimbot, kaliwa, kimbot. Yaw, nangalimutak nga yaw kan Chip kung kanananood ito nga training. Mo lagi. Tara, katulong tayo, Chip. Tara. Ang garawal pa ko kalawasan. A few moments later. Chip, kananano ngayon na ito nga training. Di daw wari kamuyak ni Kapitan. Kanang tano dito training. Daw, kay nasiring, Chip ka. Kay lagi chip tanod.